Text na akong buyer. Lara. Ta. Sige, proceed ako sa target karon. Badi. Be alert, badi. Padulong na ko, pasulod ako. 2 hours later. Kaya to tahanap eh. Saan to siya eh? Dugay. Lit na kayo magkuan na may bata. Tigo. Ako ni. Sunod. Aliri. A few moments later. Kumusta mo itong istoryahan rin? Itong gisabutan na to. Na to diha, kung order ako sa imo ha? Lala dali. Okay na kiniri. Watay dito na squido dali. Tara. Iyan na rin. Insakto makana, huwag makanay kulang. Kasi kulangan na, ako rin, sakto rin ganyan akong dalar rin, ang kwarta. Asan mo itong item yung giingon? If may mga matilawan ako daan. Kini mo ni? Parat ko lagi ni. Tarong ba? Item ni o sukar ni? Ay, tingnan good kaya na siya. Kaya siya, anak ginalasa kay bago man taron. 2021 man taron. A few moments later. Badi. Positive. Sulod. Lubok. Oh. Proceed na misaya karon, nalang subject dia. Lubok, copy. Men, let's move. Wa man ko man eh. Hello, Bok. Asa mo si Ar mo ni? Di, asa mo ka disulod eh. Mali na diha, tanga abri mo eh. Narong turn ka diha. Dili sa pikas kwarto. Kilid, right, left, to the left, right. Ay, dia na Bok. To the left, to the right. Di mo copy. I'm on my way. May bus ni. Cing bus, may bus trip. Ay kung buwang na kadaan. Your Honor, Baris, anything will say be used against you. If you cannot afford you and lawyer, the state will provide you one. Sa English mo na, sabot ka na. Hindi saya. Nakay karapatan mo tingog kung nakay kapord abogado. Kung wala, pagbigti na lang. Ha? Tarong raw. Ha? Bugado? Kanawa bugado ni. Explain it to the police station. Hindi saya. Sa police station ka pasabot. Now. Asan man akong gimit-mit? Ha? Klaro kayo, ako mismo. Baibas na nito. Itilawan mo ni kanina. Alaka, nagparat-parat, tamis, samna. Harap sweet and sour. Ay, niabot ra jud ko. Darling. Kabad ha? Darling. Unsa na, darling? Unsa man na? Unsa may sala sa kumbana nga giparepak ram ko nag-asin. Darling, unsa man? Dugay na naman naging surveillance, ma'am. Dugay na naman naging surveillance yung bayan. Ilangan man to niya kanina. Ako na kung naong, murag itsura. Ha? Naong nagka. Ilangan ba to niya kanina, ha? Ganina, wak pa ni naunsa, pero karon naunsa ra nang naunsa. Dalang ginamon sa kuan ma'am, police station ma'am. Nawa. Darling, ay, mubi. Ako, darling, ha? Nga, lukat ako niya, ha?
Sir, ayun nga naan nyo kung bana, sir. Maluoy mo. Nga na nakagwapo, sir. In love kay Kuana. Sus, ginoo ko, ma'am. Nawili pa ka ng imong partner, ma'am. Isalbid sa naman dito ni. Nawili pa ka aning naong, ma'am. Sus, Dili, oy. Marimar. Ako lang misis. Di barang naong nga. Tara, sir. Ato na sir. Sir, ayos. At sa alam, Lukat ako niya. may laban. Sir, ayos. Wala ka nang maintindihan. O ano yung prasuhan rin? Mura malik baboy. So, baboy? Da. Lord, ma'am. Ingo malik prasuhan rin sa... Ano, lingkod? Muni mo hidaanan, Dre, oh. Ayaw si dahang istorya. Tanggalin. Ay, good pag himog dautan, Dre. Isa ka mali ni mo, Dre. Buwak din ang ulo ni mo. Di ka ginaw. Sus, nagway, maritura. Laban pa. Hello, ma'am. Ikaw tong asawa ni Braulio, ma'am? Hello, sir. O, ako yung asawa, sir. Ma'am, diretso na lang sa ospital, ma'am. Kaya mong gihato dito, ma'am. Ha? Nasa sa ospital? A few moments later. Matay, lagi pusilan gid di ba? Oh, yun na, Dok. Gani. Hindi na mamatay. Apil lang pala na diya, Dok. Wala naman si Ronnie Labo, Dre. Matay, mag-apil-apil man mo kamo ba ni doktor? Matay ni doktora. Matay, di kalintura man lagi ni. Uy. Inhale, exhale. Inhale, exhale. Matay. Sa ulo ba rin na? Dapat inhiliksin, may magbuhi na pa. Ano magbuot man mo sa kuha nga? Basta yung ani nga mga naong, ingon naman yun Ano na mo siya. na mag-inhiliksin, Dok, nga na kuya pa naman na? Or patay na ba na? Mura naman ang patay na, oh. Mura ra nig patay og naong pero patay gid ni siya. Kani gid siya. Wala lagi ko may imo ani. Hindi na gin-retrieve, Dok, eh. Matay. Nawala gud ang naong ani oh. Huwag inang tutuyo pagkapasila siya ba? Tanawa nagbula na ang ilong. Wa nagi pag-asa. Tawga ang pamilya ani. A few moments later. Darling. Naunsang ka. Ma'am, relax lang ma'am kaya ako ang explain sa inyo kung unsa gyud dahilan ani. Sa akong pagsiyasa sa iyang lawas. Init kayang lawas. Murag akong paminaw murag kalintura siya ma'am. Kalintura? Anong daghan maganik pinusilan, Dok? Oh! Nabunog ng naw! Naba ni Sheffield Health? Naadok! Kapalugid ko nga naglisod mo ma'am. I-charge lang nato ni COVID. Kaya yung naong pudan niyo, mura na bugi COVID. Palangga kay ko ni Dok! Ma'am. Dok, di pa balsamar na lang yun ni Dok? O, karon kabalsamar nato na ma'am. Ah, mura magibalsamar na, Dok! Bunog na magkainam, Dok! Darling, di ba't sabi mo hindi mo ako iiwan? Di pa babayaan? Bakit andyan ka na sa pabilog mo? Hindi mo ko